Grabe, gamingaw. Lista mo nun ta. Dami mga tao rin. Puros mga Muslim, mga baboy. Ano sir? Ampaw. Nacharo sir, ampaw. O sir, live na na chip sir. Ano ba yan sir? Ampaw, chicharon, mga banana. Anong siya sir? No, gano to? Isa, 35 lang sir. Ano? Tatlo 100. Tatlo 100? Oo. Ayan lang. Meron pa yung, sukli. Pagka lang na ako.